Miyerkules Santo karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 26 bersikulo 14 ngadto sa 25. Unya ang usa sa napulog duha ka tinun-an nga ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong iganti kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katluan ka sa lapi nga sinsilyo o gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubok, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang padihapon sa kasaulugan sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay." O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Og samtang nangaon sila, miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw." Si Judas ang traidor miingon, "Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot?" Si Jesus mitubag, "Gisulti mo." Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.